Daghan kay tag mga kahadlok sa atong kinabuhi, pero 99% nining maong mga kahadlok nakasintro gyud sa atong lawas. Ilingya imong tupad ingna unsa roy imong gikahadlukan. Nay uban mahadlok ng manaog sa hagdanan nga way gunitanan, kay tiwasono nagtuhod. Kurog na to the max basta kakitag hagdanan. Nay uban hadlok ug wa na ikapalit og maintenance. Ang uban hadlok sa ilang buhok nga giuban na o kaha nangataktak na. Ang uban hadlok sa ilang naong nga nangunot na. Daghan kitag kahadlok pero nakasentro sa lawas. Muna aron mawagtang ang dakong porsyon sa atong kahadlok ni sulti si Kristo og usa ka kamatuoran. Ingon siya, ayaw mo kahadlok anang makapatay sa inyong lawas. Kay doon na may niadi ay nato nga importante pas lawas ug unsa man na husga. Hapit na rabang kalag-kalag. Muna makahinomdom lang gitag kalag basta mamatay na ang lawas. Muna karon do na ta dinhi gi-offer hala pamisas kalag ana dihang mga box sa loyo ay madugay maapil magid mo diha. Kita maapil taan ang pamisahan. Pwede na mo nga tos opisina hala pamisa mo sa mga kalag. Nganong magpamisa man tas mga kalag kay mituo ta nga buhi ang kalag kanunay. Buhi ba? Para gud ana din niya. Mupamisa mo kay nag-birthday ang lawas. Mo pamisa kay nag-anniversary. Buhi atong gipamisahan. Yang anong gapamisa mo tagkalag? Kay mituo ta nga ang kalag sa tao kanunayng buhi. Nya kun ang kalag sa tao kanunayng buhi, sa ato pa diay ang atong kinabuhi wa dinhi sa lawas naas kalag. Nilingay mong tupad. Ingna, di man ka mamatay. Ingna ba? Ingna, dili man ka mamatay. Mubiya rakas imong lawas. Pero, doon na sa'y kamatayon, naghihisgutas Kristo, ingos Kristo, kahadloki ang Ginoo. Kay mo patay siya sa imong kalag o sa imong lawas. Ang Ginoo di ay mo'y makapatay sa lawas o sa kalag kung kamatayon may atong hisgutan. O asa man patya sa Ginoo ang kalag, adto sa impierno. Kung basahon ninyo sa Book of Revelation, chapter wa ko kahibaw tingali, kay may pagkabugo magyukuan ng Biblia. Murag chapter 20, so ay lagbasa, Revelation chapter 20, naghisgot dito ikaduhang kamatayon. Ug unsa man ang ikaduhang kamatayon, kung iiksa kuno ta sa linaw nga kalayo, mao na kuno to ang ikaduhang kamatayon. Ug mao na gihisgotan Kristo, kahadlokin na ninyong kamatayona. Kay wa na nay katapusan, patay na gyud ka diha. Nya dili na kamatayon nga nalimot ka sa imong kinabuhi. Ang kamatayon diay nga tinud-anay kana diay mag-antos tag maayo. Ang pag-antos mao di ay kamatayon. Mao bitaw nga kung naay mamatay mo ingon din ta, uy makiramay ta sa Tagalog ba, uy muduyog ta sa ilang kasubo. Kasubo pag-antos lingian sa imong tupad ingna unsa roy imong kamatayon. Unsay imong kamatayon karon ba, unsay imong kasubo karon. Ana mo na siya. Muna sa atong unang pagbasa, matod pa ni San Pablo, nganong nahimo mang matarong si Abraham, kay si Abraham mituo manggod. Why effort? Why effort? Why gibuhat? Nituo ra. Pero tanawa kanang di ka motuo nga naa kay kalag, kanang di ka motuo nga kana ganing di ka mamatay kay ang tinuod nga kinabuhi naa sa atong kalagwa sa lawas. Tanawa
di ba? Grabe kay kang mo trabaho. Hurot-hurot imong lawas og trabaho. Wa na kay hapit pahuway. Aron lang yun ka mabuhi. Di ba? Kabantay man na? Awa mo kay ba? Hangtod, mas stress na lang ka, mas stress ka. Pwerte na gid nimong kapuya. Pero ang imong gisalbar, ang mamatay. Wa nimo salbara, ang dili mamatay. Pero ang atong salbaron, ang kanag yung dili mamatay, kaning atong kalag, usa ra gikinahanglan, tuo lang. Wa nay effort. Mutuo lang ka. Tuhoy ko na ba, nga di na ka mamatay. Oh, wa na. Human na. Di na ka magsigig hago. Ang kaon dya pa dir, wa tay kaon. Nga nang di wa kay kaon, di man sad ka mamatay. Insa sa dili mamatay nga masakit man ka, lawas ra man ay nasakit. Maluya man ka pa dir, lawas ra may naluya. Ang kalagwa man. Ang kaon niya, di na alam dita mo trabaho. Unsa may imong gituhuan. Kinsa may imong gituhuan, ang sentro sa pagtuo mao ang pulong sa Ginoo. Nya ang pulong sa Ginoo nag-ingon day pag tinapulan. Tubag. Oh, kibaw man day mo. Ang tapulan dili maluwas. Gani ingon San Pablo, ang tapulan ayaw pakana. Kay tapulan. Sa ato pa di ay kun doon na tay buhaton, guided by faith, not by worries about the body. Kumusta rong atong mga gobyerno, atong government official, kaning administrasyon ni Bongbong Marcos? Unsa may nag-guide sa ila karong gipangbuhat kana mga investigasyon, kana mga flood control, kana mga corruption? Unsa may gagiya nila? Ang pulong sa Ginoo o pulong sa tao? Kusga. Pagbutar ninyo atong 2022, unsa may gagayad ninyo, magibutaran man gina ninyo si unit team, pulong sa Ginoo, pulong sa tao? Ako, pulong sa tao, tigalit to ako. Katong pagbutar ninyo atong 2025 midterm elections, kinsa may gagayad ninyo ato pagbutar ninyo, pulong sa Ginoo, pulong sa tao? Kana i-check na. Kaya ang pulong sa tao, kanunay ginang nakasentro sa lawas. Muna nga tagaan din tagkwarta para sa imong balay, para inyong ikaon, para inyong iinom, para inyong isugal. O ana, muna na ayuda. Nya gipahimuslan as mga politicians, nga mga kurakot. Sige hantag-hatag anang ayuda. Ang lawas mo'y ila kunuhayng salbaron. Pero wa ta makahuna-huna nga sa ilang gipanghatag di ina nila gikuha. Basig didto na gikawat sa kaban ng bayan. Mao na. Unya ila ra ba nang bawion? Unya ang kaban ng bayan kinsa may gabutang og kwarta diha sa kaban ng bayan? Kita. Nya ilang gikawat, nya ila din tag ayudahan pagkasalbahis. Ang akong image murabag na akay balay, nya na akay storage sa imong kwarta, nya gilipot sa kawatan dito sa loyo, gikawat ang tanan mong kwarta, pag abli nimo sa imong kaban, wa nay kwarta, gahilak na kakay wa nay kwarta, niabot dayon ang kawatan kay muhatag nimog ayuda. Nya ang iyang gihatag nimong ayuda, ang kwartang iyang gikawat dito sa imong kaban. Unya nagsigid kayo, ay salamat yung kabuutan, gini mo congressman, kabuutan, gini mo senador, mayor, kabuutan, gini mo gobernador, kabuutan. Salamat kay giluwas yung kunimo, pero siya di mo'y nagkawat atong imong kwarta nga wa na diha. Asa namang kwarta nato para sa flood control? Asa namang kwarta nato para sa PhilHealth? Asa namang kwarta nato para sa edukasyon? Asa namang kwarta nato para sa atong mga infrastructures? Gikawat. Kinsay nangawat? Gasigig tudtod ay. Galalis na kinsay principal witness. State witness. Di ay. Nya di ra ba kuno himuon, di ra ba kuno na pwede nga
principal culprit, principal criminal, mausay mahimong state witness. Karon galalis na sila kay naa kunoy principal criminal sa paghimo aning corruption, mao naman hinoy giplanuhan nga himuon kunong state witness. Nangayabag na gyud. Ngano man kay mga kawatan man, kawatan. Pero niingon diri si Kristo ay kani mo ni peligros mga kawatan. Walay tinaguan nga dili mabutyag. Walay tinaguan nga dili mabutyag. Sige, lingay mong tupad. Inatago-tago ka. Inatago-tago ka. Mabutyag ra na. Kanang inyong gihonghong dito ngit-ngit. Mabutyag ra na. Kanang inyo kunong gitago dito sa hilom nga ikare nakahibaw. Mabutyag ra na. Paglinog lang. Nganong daghan makaing nangalos noong balay diri sa norte. Suruya, gagmay kay mga kabilya gibutang. Dili gyud siya haom sa building standard sa civil engineering. Kasagaras nangalos no dunay corruption nga nahitabo. Gagmay kay mga kabilya. Ana. O kanang mga maong kabilya, kanang maong structural o gitinuod pagid na og sorbe di gyud malusno. Kadungogan ko og vlog sa usa ka komentarista or usa to ka reporter. Ilang gi-compare ang nahitabo sa Davao. Ang ato dinhi 6.9 ang magnitude, ila dito 7.6. Ngano man kuno nga ang Cebu ang laki ng pinsala. Pero sa Davao, liit lang ang pinsala. Kamoy hukom na. Nga naman. O na. Dunay gitaguan. Di ba? Dunay gitaguan. Nga naman ang atong flood control kuno, dali makaing nangalagpot, nangainas raman. Daghan kayong gi-expose dito, way kabilya. Gimasa ra diha, gipail-pail ang mga bato. Nya, patsingan dig simento, paghapak sa hangin, awa na. Hurot na. Paghapak sa baha, hurot na. Ang uban gani, wapa ka baha, lusno na. Wa may kabilya. Atong karsada, kana naaginay kabilya unta o kanus amang ka mag-flooring god nga way kabilya, balay gay nato nga tao ray mo yatat, butangan magay nato kabilya ang flooring, di ba? At least naay kabilya nga. Anawa nato mga karsada, gi-flooringan din na, kanang nga flooring la diya, gibutangan din na kabilya diya. Tanawa. Oy, suksukan lang kabilya diri sa kilid, mura kuno hay dagko kay dagko ang kabilya pero ang tunga-tunga ana mga animal kinastanan. Mo na iniglihok sa yuta, buak din karsada. Buak. Pero tanawan ang gibutangan nila kabilya, mubaog ang karsada, di gyud babuak. Kaya nga naman, na may lidon. Yang ano mo nabutang kabilya, aron makadaginot kay na ay korupsyon. Na siya. Pero dili na siya mahibawan. Ma-expose ra na ang linog mo'y mo fact check ni ana. O ikaduhang mo fact check ang baha. Tong flood control 5,500. Pagkatulo ka adlaw, abot bitas Karina. Kanas Karina usa nas leader namo dito sa San Vicente nga buutan kayo, katikista na, unyap kusugay na mo, kantas choir, buutan kayo na Sister Karina. Tungod siyang kabuutan, iyang gi-fact check ang gisultis presidente atong iyang SONA 2024, ba to? 2024. Pag sulti giniya nga, meron tayong 5,500 na flood control na natapos na, meron pang marami pang ginagawa. So 3 days after, bumbahang Karina. So, lusno tanan. Ay, hindi pala.
na overwhelm ang atong flood control. Punan pa yun ni kisa to ni isunod atong karina, doon na pamatay sunod ato. Oh. Gasunod-sunod to sila. Oh, dako na ba sa kayong baha? O ano naman sa ni Mr. President? Ay, nabangga sa barko ang atong flood control. Banggang barko. Galunop dito sa taliwa sa Yuta. Doon na din barkong iso dito. Yung banda-banda. Ambot lang. Tago yun. Tago. Mo to, hiringon. Pag hiring, hapit na mahibawin. Ilisi dayon ng Blue Ribbon Committee Chairman. Ilisi kay mahibaw ano niya. Ilisi sa ng presidente sa Senate. Mahibaw ano niya. Ano na yun? Ilisi ng ombudsman. Ay, Ginoo. Ang katapusang mo fact check nato mga igsoon mao ang epekto sa atong binuhatan. Ug unsa may epektos binuhatan aning atong administrasyon karon, kamo nalay analyze diha. Nalipay ba mo? Ni asinso ba ang atong nasod? Ilhan gina nato ang dunay pagtuos Ginoo ngano man magbuhat og maayo. Matud pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag sa Salmo, nagadangop ako kanimo Ginoo sa panahon sa kagul-anan o gipuno mo ako sa kalipay sa kaluwasan. Ang taong matarong dili na maghuna-huna og ginansya sa iyang gibuhat in terms of financial. Ang iyang huna-hunaon kaluwasan niya og sa katawhan. Muna muasinso gyud ang nasod, muasinso gyud ang katilingban basta ang mga leaders mga matinud-anon, mga maayo. Analyze ninyo sa inyong namatngunan nga mga presidente nga nagdaas atong nasod, kinsa man nga administrasyon nga maka-feel gyud ka nga nalipay ka nga ni asinso ang atong nasod, nga nakasinati tag nga bang murag kaasinso kana mauna sila ang mga mataro nga tao. Pero kadtong mga leaders nga ang gihatag kagubot, kaalaot, mga disgrasya, nawagtang ng ato mga kwarta, kana mga tao na nga ang kalag wa maatiman, ang lawas ray giatiman. O kasagaran na ba ni atong lawas, ang pangayoon bisyo. Bisyo ra yun. Bisyo ba? Tagbaon ang unsa man ang ang biga, the lust. Tagbaon sexual pleasures. Ang inom, tagbaon sa inom, hala inom yun, buntagay inom. Nya ang sugal, hala online nga sugal, hala dirbi, hala tigbakay, tungit, sag-unsa nalay sugal. Hastagod ang pagpili og Santo Papa gisugala na, og kinsa gyud Santo Papa. Hasta eleksyon hala sugal kinsay mahimong gobernador, lugro-lugro pa kinsay mahimong kapitan, magperting sugal. Ana. Patay kita ana. Nya ang way yup-yup, suyop, pala drugas gyud, drugas. Naay mahalon, naa say baratuhon, hala sigas mata, kagot ngipon. Nangabangag ng utok, siging yup-yup, suyop. Og ang utang mo increase yung utang, maputos gyud tas utang. Tanawa ron ang atong nasod gikan atong 2022 karon 2025, gikan sa mga 12 trillion ang atong utang, nahimo na karong mga almost 18 trillion ang atong utang. Ni increase og mga almost around 6 trillion ang utang. Unya tanawa unsay resulta, flood control nga way control.
Ana. Tungod na sa bisyo. Bisyo. Si Saint Ignatius of Antioch, gihagad siya na ayaw na lag supak-supak sa emperor, uyo na lang sa emperor, kay mamatay gyud ka. Matod pa ni Saint Ignatius, dili ang akong lawas ang importante ang Ginoo. Kung mamatay man ko para sa Ginoo, kalipay na nako, kay si Kristo nagpakamatay na para nato. Muna kita sa magpakamatay para sa kamatuuran. Duta, no? Ingna imong tupad. Ingna nagpakamatay na si Kristo para nimo. Pagpakamatay sa diha. Si Pedro kalungsod, nagpakamatay. Tungod kay si Kristo nagpakamatay. Model na to siya. Nya kay di man tapat yun, wala naman tagi persecute. Pag-practice na lag patay-patay. Nya unsa may practice og patay-patay? Palit og slat. Kana nya ihurot yung palit og slat ang imong kwarta. Haron mura sa kagpatay kay patay wa naman ay kwarta. Way kwarta ang patay oy. O na hutda gid imong kwarta mo na ingos Kristo, sell everything you have and give it to the poor. Practice nagpatay-patay, biyai ang tanan, imong papa, imong mama, imong anak, kanang mga worries nimo about them, biyai na, kanang worry nimo about sa imong balay, imong yuta, imong trabaho, about your body, biyai na tanan, matod pa ni Jesus, practice nagpatay-patay. Pasabot, sa wap-a kapatya, unhi ang kamatayon. Haron igabot sa kamatayon, igo na lang kang moingon, ay sus, dugay na kong nangandam nimo Relax kay ka. O tanawan ng taong daghag kwarta, inikasakit ana, ratol. Uy. Ratol. Tanawan ng taong way kwarta, hapit na kamatay. Matay magitang tanan. Uy, ay pag-adto dito kay maglinog niya, madatugan ka. Matay magay ka magkaon. Ano na sila? Last na lang lingi sa imong tupad. Pila ka slot imong paliton ron. Nakaroon ba pila ka slot imong paliton? Di ba mo ingon din, ay palit pa mo na kong pagkaon, palit pa na akong maintenance, nahadlok na sa kasi imong lawas. Pag-practice nagpatay-patay. Mauna, the decision to die is the decision to live forever. Kung may naingong amin, nindog na lang ta.